Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 27 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Karon ang unang Domingo sa Advento. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 24, bersikulo 37 ngadto sa 44. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, ang pag-abot sa Anak sa Tao may sama sa naitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton sama sa pagkaon ug pag-inom ug pagminyo ay hangtod gayod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot ug mibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo inig-abot sa Anak sa Tao. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa huma, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babayi magaling og pagkaon, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kun unsang adlaw muanhi ang Ginoo. Inumdumi kini. Kung ang agalon sa panimalay, nasayod paunta ang sang taknaa sa gabi mo abot ang kawatan, magtukaw gayod siya og dili mo tugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang Anak sa Tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugar, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaunta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus,
among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.